Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Hinayaon ikaw o Ginoo. Daghang mga tao gikan sa kalungsuran nangadto kang Hesus og sa nagkapundok na sila iyang gisulti kining sambingaya. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas og mga binhi. Samtang nagsabod siya, pipila sa mga binhi nahulog diha sa agianan, diin gitunob-tunoban kini sa mga tao o gituka sa mga langgam. Nahulog ang uban sa yutang batuon ug sa pagturok niini nalaya kay wala may kaumog ang yuta. Ang ubang binhi nahulog sa dapit sa mga sampinit, apan natuok sa mga sampinit nga mitubo uban niini. Ug ang ubang binhi nahulog sa maayong yuta, mitubo kini ug namungag usa ka gatos kauhay ang matag binhi. Unya midugang si Jesus pag-ingon, busa pamati kung may dalunggan kamo. Nangutana ang mga tinun-an ni Jesus unsay buot ipasabot sa maong sambingay. Ug mitubag si Jesus, ang pagsabot sa mga tinago bahin sa gingharian sa Dios gihatag na kaninyo, apan sa uban gihatag kini pinaagig sambingay aron kun mutan-aw sila dili makakita ug kun mamati dili makasabot. Mao kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang binhi nga nahulog sa agianan mao kadtong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios, apan mitungha ang yawa ug misakmit niini gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila motuo ug unya maluwas. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon mao kadtong nakadungog sa mensahe ug malipayong midawat niini, apan wala kini makagamot sa ilang kasing-kasing. Mituo lamang sila sa makadiyot ug unya namiya sa panahon sa pagsulay. Ang binhi nga nahulog dapit sa mga sampinit mao kadtong namati sa pulong sa Dios, apan ang mga kabalaka ug mga bahandi ingon man ang mga kahilayan niining kinabuhia mituok kanila ug wala gayud sila kahinugig bunga. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta mao kadtong nakadungog sa mensahe ug midawat ug mituman niini ug magpadayon hangtod nga mamunga sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa atong tubag sa Salmo niingon diri, duol kamo nga malipayon ngadto sa atubangan sa Ginoo. Kamoron, asa man moron, sa likod o atubangan sa Ginoo? Nya, malipayon morong ni dool din eh. Sara may nitubag malipayon. Kinsay malipayon nga midool karon sa Ginoo, taas ang kamot. Nindota. Unsa may timaan nga ang tao malipayon? Dili nang mag-smile. Kaya hasta buang mag-smile man. Ano naman malipayon ang buong muna sa kasabot. Ang mga adik sad mag-smile man sa mga adik. Ang mga mangingilad mo smile pud na aron mailad ka. Unsa man gitimaan sa taong malipayon? Ako na lang gibalik-balik dinhi kanang tao nga di gyud masuko. Nga bisag ludan pang iyang naong di masuko.
Testingi ko no imong tupad ni isa maginas kamot. Tamparusa ko no kausa. Sige na. Ready? 1. Di na mo masuko. Oy, istoryahe. Kanang tao nga di gyud masuko, kanang tao nga wa gyud reklamo, nang taong di gyud magyaw-yaw, mao na siya ang tinuod nga malipayon. Nya kun kanang tawhana mo anhi nagsimbahan, musamot ng iyang kalipay. Mao na siya. Pero kanang taong magsigig kasuko, sigig yaw-yaw, wa na din ana malipayon. Hilingi ako na imong tupad. Pangutan ingna di ka masuko dito sa inyo. Ingna. Dito ba sa inyong balay di ka masuko? Nya mo ingon gani, di jud ko masuko. Ay, congratulations ana. Oy, mao pa lang pagikan pa lang diri simbahan, pag-abot ito, yaw-yaw dayos mga anak, yaw-yaw dayos bana, paninghag dayon anang mga ug naa may mga katabang awa katuman. Mao pa lang gani pagdupa-dupa diri sa misa, pagsuod dito kasabaan dayong sakristan. di ta malipayon anay. Nya, unsa may itong buhaton aron dili ta masuko. Matod pang San Pablo iyang instruction ni Timoteo sa unang pagbasa. Unsa iyang giingon? Matmuni nga dili kabulingan. Unsa may dili kabulingan? Nga matuman gid niya ang gisugo sa Ginoo, ang tanan gyung gipabuhat sa Ginoo, iya gyung tumanon. Nga di gyud kuno mabulingan, pasabot way usa ka higayon nga muundang og buhat og maayo si Timoteo. Kana bang makabuhat ag maayo sa tanang higayon? Kay usahay ra ba mubuhat ta sa pulong sa Ginoo sama anang paghigugma. Muhigugma ka sa pipila. Nya moari na gani ka mo atubang sa wa nimo mauyod dili nagugma imong dadon, kasuko na. Manalitan ron. Pare, moadto sa inyo. Mahigugma mo sa pare. Mahigugma dili. Hinay mo gani kay mong tingog, pare gani na akong gisgutan. Unyag moadto sa imong balay, ang kabit sa imong bana, kay mangayog tambal, kay nasakit ang iyang anak, nga anak sad sa imong bana. Zawan, mahigugma ka. Hoy, tubag. Na, sugo na gano'n. Di mata. Unya, kung ikaw bana, masakpan gini mo imong asawa, nga nangabit, nga pari, rabay gikabit. Mahigugma pa ka ng pariya. Bana ka ba? Na, sugo na yun. Hain naman ang gugma, patay na. Nya inigatubang nimo sa Ginoo, imong gipatay ang iyang gihatag nimong gugma, imong gibulingan ang iyang gihatag nga gugma matud pang San Pablo. Mao nang duol sa Ginoo nga nagdaka sa imong gitawag og mga bunga sa iyang gihatag. Mao na diri sa atong ebanghelyo, dunay tulo o upat ka klase sa yuta. Ang tulo ka klase sa yuta, pulos dili makapamunga, ngano man dili makalahutay sa paggunit sa binhi. Unsa tong binhi matud ba ni Kristo? Ang pulong sa Dios. Dili makasustenir ba? Labaw na gitong yuta nga kadang naas agianan, parean ang agianan di sa sakyanan natubangan anato simbahan, gisuway pugas diha. Tunob-tunoban ra na, ligsan ra na. Ang saan pagkabuhi? Nya kanon pag yung kunos langgam, daghang tingog-tingog langgam ay. Kani dinhi butanganan nimo dinig mga binhi, kani agianan man ni atong aisle. Unsa pagturok nga anaon ra man as map diha, tugpahan paginas isda sa langgam. Day mga langgam perting pista diri kay mura magikalagutan mo sa atong kuano. Wa man patuyo ka ring usa ka electric fan. Asa ni brown out baka na? Or may kalagot baka ang ga-operate ana sa inyo mga naong. Wa mamutuyok. Dituyok na diya.
Sipiat. Ibuong ko nga naman yung nga langga. Mura mang nanugdon diha dapita. Wa de magtuyok di ay. Kay may kalagot. Mo tuwa to siya mahigugma. Ang ga-operate na ba? Ang iyang higugma ka ni dinhi. Niya tingali dinhi ang iyang mga best friends. Niya kari diri. Basig niya dinhi ninyo yung mga libakira kayo. Niya iyang nakitaan nga na. Ay, painitan ti ka diya. Hindi bitay na. Basig na limtan. O na. O na ha? Karon. Unsa man mo? Matod pa diri sa atong pagbasa, kadtong tuang naasyuta, maotong dili ganahan musabot sa pulong sa Ginoo. Kita mamili man tag pulong sa Ginoo nga atong sabton, pabor gani nato atong sabton. Murag dili gani pabor, ibaliwa nato. Naala kay usa ka pulong sa Ginoo nga ibaliwala, yuta na ka nga agianan. Nga nasa uban, ang tanan yung pulong malipayon yang dawaton, pero di sad niya puy-an. Mao nang batuon, malaya lang kuno dayon. Di man niya puy-an, igo ra man yang paminawon dinhi. Nya human dayon, sige ingon, bitaw no, ana. Oh, inigingong bitaw no, inigawas di simbahan. Wa na. Lain na sa igihon ahon na. Moingon sa tong usa, ingon baya ang pari didto nga makat mao jud kuno nay gugma kanang imong tagaag maayong agianan, imong silingan nya kanang inyong kura lagi ter kanang mura lagi nagni ning kuang maayos among agianan, pwede inyong gubon sa hilom di oy noong sagutawon ka bayari nya kay kabayad ana ba ako gunang yuta nya hay na maron ang kuan hay namang pulong sa Ginoo wa katubo kay matod pa inigabot sa pagsulay kana bang tistingan ba ang imong pagtuo, ang imong pagdawat sa pulong. Ingon rabas Father ter nga ngilad ko no nang magpakolor kas buhok kay imong gisupak-supak ang kabubutos Ginoo isa ada mo tuo makatong pari oy ngan unsa man si gisupak nako diha nga naa ra man ang buhok ako ra man ang gitarong-tarong aron sad mo nindot akong naong isa ay ingon lagi batos Father nagiusab nimong buhok hilom di ay di na ta magkuyog simba naway masad noong ka. Mana ka ba? Hay namang pulong sa Ginoo. Kamu ba na tanawa di ba ni Cosmo da sa dinyong mga naong hisgot ko mga inaani. Nya ang katubang nangutang nimo baga kay naong para nimo baga kay naong kay sige lag pangutang nya dili ra ba gyud mo bayad bisag parsya lang. Nya magkakuyog mo simba ba nya muduol day mo salii din mo maingon dayon nga ganing ter kadungog kaswalis pare ter ingon ra bang pare ter di man din na paninglon ang utang unsa may mo isulti makaingon pa kang praise the Lord mana ka ingon kaniya na sa ning yawa ay gigamit yung pare day o basi gisugo nas Ginoo to remind you in a very concrete way. Di ba? Apre ko na ako na mo text na ako nga kanagitang mga batanon sa gayo ba niya hugot pa kay angay matod pa ni akong driver ikakita na mo nang ga-short bitaw nga hugot kayo ang short niya kuan kay himsog kayo og legs maingon ni akong driver pader why diabetes oh. Na ako ngano man daig na diabetes siya ya naman. O nakita na mo deuteranig sugar na kana ba inana na mo text o niya og testingan ko ana maingon sa dayon ko kini grasya ana o hay namang pulong sa Ginoo nga nag-ingon Father kinahanglan jud ka nga naa kay gi-practice nga celibacy og chastity maingon sa ko Lord panagsalang sa Lord oy tagay gayon wala patay ng pulong sa Ginoo di na jud kabunga wala patay na muna ang diris katapusan katong sampinitan ang mga kabalaka sa kunutos kalibutan kanabang kabalaka ug ang paghigugmas mga bahandi sa kalibutan maoy mutuok day na natoy kana mga worries tanawa di ba worried kay ka di ba mura ka gituok tanawa og perti ginimong pangangko na ng imong bahandi igihan kay kas imong yuta sa imong tanom sa imong kwarta sa imong mga alahas igihan kay ka mura sa kag tuok di ka katingog suway ko nagtuok imong siling akan imong tupad ba suway ana niya pangutan di na katingog tanawa ng hangol og kwarta pangutan na kay kwarta diyan wa
Di katingog. Gituok di kabunga ang pulong sa Ginoo. Ana, pero kaning maayong yuta naminaw, midawat og mituman niini hangtod nga nibunga. Dawat sa to pa o naminaw, para karon nyo naminaw naman mo. Nya midawat og mituman. Kani mo itulo ka requirements para mahimo tang malipayon. Paminaw, sa tisunod, dawat, nya tuman sa pulong sa Ginoo, malipayon kay ka. Example, maingon ang pulong sa Ginoo, unsay imong gibuhat sa labing ubos, mao'y imong gibuhat nga rinako. Ana, nga naadayo mo abot sa inyong balay, siga kaig mata, daghang kaig patik. Ang sabi na, ubos o taas o kahimtang? Lago kaig sulob. Kay gikan pagitaon sa CPDRC mao'y paglaya nya wa nay mudawat niya kay iyam ang iyang kaso gipatay man niya ang iyang pamilya, multiple murder, homicide at home. Motong ni spend gitaon siya dito mga 30 ka tuig nya pag-uli na niya wa nay mudawat, anha manuktok sa inyong balay. Ningon ang Ginoo, pasudla sa inyong balay ang way balay. Nakabati na mo, ana? Nakabati na mo, no? Niya, mudawat mo ron, ani. Kanang nanuktok sa imong balay. Pasudla sa inyong balay ang way balay. Welcome the homeless. Nakabati naman gimo na kay nana sa atong works of mercy ay nana tubangan. Nana diya. Corporal works of mercy. Anya karon. Zaman. Dawaton, dili. Huy. Unya karon kay kinahanglan man nimong papuy-on ang pulong sa Ginoo dias imong kinabuhi, imo nang papuy-on ron. Tubag tanawa, di ba wa na gid mo malipay. Nagingon, Father ba, kana sa kayang himong example. Takuyaw anak, kalisod anak. Balaka na ka. Worries. O na siya, gituok na ka, gituok. Tanawa din nakatingog mo. Gitlurat lang yung mata. Di madang. Ambot ka ni paria mo, welcome ba ka ni? O tanawa, abot sa pagsulay, mudayon taog undang sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. Mudayon tag-undang. Mauna, di ta kabunga. Daghan rong wa na kabunga sa tibuok kalibutan, apil naming na nagwali, igo na laming magwali, wa na mi bunga. Dili pariha sa mahal nga Birhen Maria, gikan sa pag-ingon niya, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong aron mutunga ang Ginoo sa iyang tiyan, from her womb to the tomb. Wa gyud mo give up ang mahal nga Birhen sa paghigugma sa Dios o paghigugma sa iyang isig katao. Apil na ang nagpatay sa iyang anak. Gihigugma niya, wa gid siya mohunong. Munang nahimo siyang rayna sa tanang mga rayna, Queen of heaven and earth. Naliwat siya ni Kristo nga ginganlan ni San Pablo og hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Ngano man sad, kay si Kristo gikan sa pagkatao hangtod sa paglubong niya, wa gyud siya mohunong higugma og pasaylo sa mga katawhan. Tanan hangtod karon kining atong pagka mga bakakon nga magsigig pangadsi dinhi og matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit kada adlaw ga sige tagpamakak kay di taganahan mo tuman sa iyang sugo sa tinud-anay nga pagtuman. Mga bakakon mo, ingna sa ko, bakakon sa kafader. Sige, ingna ko. Sige na. Kamo mga bakakon, ingna sa ko. Kanus aman ta mag-usab. Sige na, nindog na ta. Mga igsuon, magampo kita sa atong langitnong amahan nga moabot na kanato ang iyang gingharian pinaagi sa atong pagpaminaw o magpaghigugma sa iyang mga pulong. Muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang simbahang Katoliko magmadasigon sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
nga kuhaon sa Dios ang kadautan sa gubat gikan sa atong katilingban aron magpuyo kita nga malinawon, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kanungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong mga igsuon nga mihalina sa laing kalibutan, makakita na sa kahayag nga walay pagkapalong, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Ginoo, bantay ang imong banay nga nagsangpit kanimo nga mapaubsanon diha sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, among inahan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.